Nakaalerto na ang kapolisan sa gikatakda nga pagbisita ni Presidente Rodrigo Dutertec din sa Sugbo karong weekend. Nunot kini sa mga kalihukan nga tambungan sa Presidente. Ani ang report. Gikatakda ang subling pagbisita sa Sugbo karong weekend ni Presidente Rodrigo Dutertec. Duha ka mga kalihukan ang iyang pagatambungan. Usa na niini ang rally sa partido sa administrasyon aron ikampanya ang mga senatorial candidates. Ang Mandaue City Police Office nakaalerto na sa gikatakda niya nga pagbisita. Gani nakahanay na ang ilang security plan. We'll be deploying personnel around 3 p.m. Ugma. 34. Sunday. Yeah. Ako tentative naman yung mga dates. But we just anticipated we deploy earlier. Usa sa ihatag sa kapulisan sa Mandaue ang road security sa mga agianan sa Presidente. Lakip sa bantayan sa MCPO ang bahin sa syudad paingon sa utlanan sa Cebu City. Road security as well as mga area security sa mga engagement and also sa mga iyang agianan. Uban ni Rod Prado, Nico Sireno, Balitang Bisdak.